Okay mga herbs, may hapon ninyo diya. Happy Sunday sa inyo ang tanan. Welcome sa 3-in-1 Farm. Musulod na din para makita ninyo og unsa gid ang atong 3-in-1 Farm, which is kani ato ang establish karon dinhi sa Bayugan City. Okay. Mga herbs, muna ato ang putbat. So, as of now, wala pa tayo tubig kayo. Kaya wala pa man tayo water supply, wala pa tayo water district. Mao ni ato ang hanwas. And then kani ato ang gitawag nga waiting shed, which is kani ato ang gikuan sa mga bisita na to. By the time nga naatay mga bisita, pwede sila mo standby diri in half hour, 1 hour, or 3 hours. 1 meter distance na due to the protocol kanang gitawag na to pandemic karon. Okay. So monitor mga herbs dinhi sa to ang gitawag nga pathway padulong sa to ang farm. Dali, anita. Oh, na mga pathway na to, dahil mo makita ninyo. Dahil mo ni makita ninyo. Uy, na may beer ni Repita. Nag-inom siguro to ang farm manager rin. Okay. Okay. Sunod na diri mga herbs. So, gamay na to ang kusina. Natay gamay nga kusina. Napod tayo gitawag din ng pispan. Ang pispan na to mga herbs din nagkatidad ni siya og 150 kabok heads. 150 heads nga mga tilapia, which is harvest na siya good for 3 to 4 months para nga anyway makahatag hapon og makuan sa to ang mga kaubanan. So aside niya na ato ang pispan, ang farm ginato, gi-establish ginato into 3-in-1 farm. Muna gitawag na itong 3-in-1 farm because natay mga baboy, natay kanding, natay manok. So to prove it, akong ipakita sa inyo kung unsa na atong gibuhi karon nga mga manok. Una kanang gitawag na tong Black Astrolorp, ikaduha kanang Rhode Island Red, o ang ikatulo kanang baboy na to. Aside na ng baboy, nagyapon tay mga alternative nga mga gibuhi din para nga makadugang-dugang gyapon sa ato ang gitawag nga pangabuhi. Okay, anita dre. So ako asawa ko tawagon sa dali ma'am. Mrs. Ako ding asawa mga herbs, si Ma'am Cañete. So nakita ninyo na si Ma'am Cañete natin So siya ang author gid niya or mentor nga nahimo niya akong farm karon nga gi-establish karon just because akong asawa together sa ko ang anak nga naa sa gawas karon si Idel Cañete. Okay, dinita. So nakita ninyo mga herbs na ato ang manok duha. Kanang duha ka manok na to nakigisyatan diha sa to ang amigo. So kani gitawag na to Rhode Island Red. But aside sa Rhode Island Red, before ta mosuod sa atong tangkal, kanang gitawag na to cage sa tuwang kuan, makita nimo na Black Astrolorp. Aki ang Black Astrolorp mga kaberks, mao ni siya. Isa ka laki, tulo lang ka bae. Og isa ka Bisaya ang ato ang gibutang dina in order nga kung ang atong Black Astrolorp nga itlog, pwede siya nga mulumlum dina sa ato ang itlog. Okay, atong siyatan tong itlog dero. Na sila itlog atong Black Astrolorp nga 5 ka buok, 1 2 3 4 5. So 5, no? So meaning to say nga kung halimbawa dili man gani mulumlum ang atong Black Astrolorp kay kuan man sila, pwede mulumlum ang ato ang Bisaya nga manok. Okay. So dinhi ta, ato sila na. Isa. So natay mga pabo. Sama sa kung ingon sa inyo kay nga mga herbs, natay mga alternative nga mga gibuhi para nga makasupport ta gihapon ginagmay. Natay mga pabo. Pabo nga ginagmay para nga okay kayo. So makita ninyo na itom dito, na itong duha. Katong duha nga itom, giswagol na ko na siya pag incubate na ko para sa gitawag na to nga kanang joint kuan na to ba kanang gitawag na to nga incubation. So ang Black Astrolorp nga duha, gisagol na to sa to ang pabo, which is kana ang napusa gihapon. Okay, so i-video na ko diri kaniyo makita nimo black nga mga umbrella. Okay, mga black nga mga umbrella, makita nimo na. Not only nga atong gibuhi diri is purely
naa sa gawas na nasod nga mga manok. Kundili nagbuhi po ta og mga manok diri kanang gitawag na fighting cock. Fighting cock not only to fight sa kanang gitawag lang derby, but ato pwede nato ni siyang i-dispose but basta makahibalo ka or magkasinabot ta og unsay presyo kanang gitawag na tong fighting cock karon. Kini 2 times derby winner. Kato 6 months. Kaning pula na to 9 months. 9 months po to nga to ang gatong nagkuan. Then kini 2 times derby winner. 6 months no nga to ang kuan gyapon, gatong ato ang balaw. Dayon ang 2 times derby winner na to katong naa sa kilid. Okay, katong dapit sa siya. Okay, padulong ta dire. Kani mo ni gitawag na tong brother. Brother. Ang brother na to mga curbs, dili kinahanglan nga kanang ang brother na to nga matugnawan or overcrowded ang kuan. Kinahanglan ang brother nimo insakto gi kayo. Atong makita dire sir, pwede ko i-video sir. Ang brother na to, mo ni brother na to. Yes, kana. Ang brother na to kana na siya ay rice hull, na siya pagkaon, na siya ay tubig. Then makita na to atong black astrolorp nga mga gagmay. Akong bukaw na. Oh, nakita ninyo, nakita ninyo. Muna yung mga black astrolorp na to, which is ang tululang ka bai o isa ka laki ang nagproduce niya na nga mga black astrolorp. Now, aside na ng black astrolorp, sa giingon na ko, ang main ginato nga target din sa atong farm ay pinakauna ginato nga target din kana magud ang atong Rhode Island Red. Ang Rhode Island Red first na ko nga production niya ni makita nimo ilawom sa akong kandingan. So makita nimo video hayo na akong asawa na sa may hagdan. Padulong siya sa kandingan. Dahil kanding na to duha lang yung taon kabok. So na akong asawa diya nakakita sa kanding. Okay. No? So mudawon ta diri sir. Pag human niya ng kanding sir sa ibabaw, sa top na to, nata diri gitawag na to nga Rhode Island Red. Ilawom anang kanding na to. Kasi matingala sila sir nga ngano man na nga ilaw man ne fresh kanyete ang iyang manok ibabaw sa kanding. Okay, para to prove it nga okay kayo or safe ang atong mga manok, ako ipakita sa imo sir. Dire. Atong videohan sir, Dire. Videohan na to sir. Na atong mga manok sir, na atong mga Rhode Island Red, na atong saudanan sa kanding para sa ihi o sa iyang tae na ang iyang tent. So meaning to say, gagikan sa kanding ang ihi niya dito o ang iyang tae mo down diri sa ato ang balde in order nga makahatag yapon ta og vitamina dito sa mga tanom kanang gitawag natog saging. So mo ni atong purpose ani. So mo ni atong mga black astrolorp, rather ang mga Rhode Island Red nga piso primero gagmay kaayong uban dagko pod. Now dili sila kayo pareha og tubo just because dili sila pareha og adlaw kay natay incubator nga gigamit. Okay. Mo ni atong Rhode Island Red natay gitawag na tong og sa Bisaya pa pugaran. So anyway, isa do tulo upat. Daghan nga bai kung makita nimo pero magsapaw-sapaw lang sila during kung maitlog sila. So di na kinahanglan nga kita nimo na itlog na to ang mga manok na to daghan kayo. Muna gitawag na to Rhode Island Red. F1 na siya mga carbs. Dili na siya kuan. F1 gina. Kuan gina siya. Kaya imported ni or kanang gitawag na to nga first class gini siya nga variety sa ato ang gitawag nga Rhode Island Red. Okay, kani makita nimo. Ang pagkaon na to. Okay, makita nimo, wala ta nagpakaon din o gitawag na to nga pagkaon nga feedings na to sila nga gitawag na to para ko ba itlog. No, wala. Because ang atong itlog din kuan na to gibaligyan na to in individual for 50 pesos or else pwede sila mo-order sa tuwa online for 75 pesos
per head. Kanang gitawag na to, gitawag na to diol. So anyway, kanila nga akong ipakita sa inyo sa pagkakaroon sa akong Rhode Island. But before ko malimot or before ta mo end sa tong video, so let us show, I will show the kuan kanang gitawag na tong pigiri. Ginagmay nga pigiri. Tulo lang kabok ni ato ginagmay nga baboy, no? Pero motuong sa dili kani nga baboy gitawag ni siya og sa Pedro pa baboyang walang amoy. Because ang tanan nga mga pamaagi niya ni isulod na to sa Pedro. So wala gibaho ni. Wala gibaho. Kana atong baboy 2.5 months na makita ninyo. 2.5 months. Makita ninyo siguro na sa mga 90 or 80 kilos per head. So natay atong gigamit kawayan lang. Kawayan lang na sila gitawag nga swimming pool gamay. Dere. Napoy kanan na nila nga gamay. So kani nga to ang giilang duaanan, pwede kalawom kayo ni. So ang kalawom ni is 4 meters. 4 meters. Pero dili pa na ko ihatag sa inyo ang sekreto ni ani kung unsa gid ang pinakain sa sekreto na to nganong ungado ni sa isa ka baboy ang usa ka raisal. Because kung gusto mo sa ako mo follow or gusto mo makahibalo kung saan to pamaagi niyan pwede mo sa ako mo subscribe para makahibalo mo kung unsa di ay ang pamaagi dinhi sa ginagmayng pamaagi or ginagmayng pagbuhi as small grower sa atong farmers dinhi sa Bayugan City, especially sa Agusan Resort. So once again, si Pres Kanyete mingon sa inyo maayong hapon, good luck, advance Merry Christmas, og I love you all.